about you guys. Charis. Okay, going to SM City Butuan. SM City Butuan? No, I'm not going to SM City Butuan day, guys. I'm going to choose marketing. Dito day ko ma-assign karon. Yes, para sa registration sa Milo Marathon. So, kita-kits ta dito. Going na inyong ante. Pero first of all, magbayad sa ako sa among tubig kay due date na ugma. Kasi mapudlan ta. Actually, di man ko mapudlan. Kaya di man red bill. Pero much better nga din ako sa bayad center mo. Pwede po sa SM na lang mo. Okay. Diretso na lang ko guys. Kaya pwede man din ko matog SM. Para dili na ko malangan. Oo, kaya kung yun na no, kay basig dili na dawaton. Pwede pa man di ay unya. Ito na lang ko SM City Butuan. Ito na lang ko magbayad. Kay ugma naman ang due date. Oo, may lagdawato nila. Lagdawaton sa SM, no? May due date naman ugma. Pero sige lang. Try lang ko. Try lang. Pero pwede po. Mahapit na lang yun ko guys. For sure. Kaya maka-withdraw po ko. I need to pick up money also. So, it's my right decision. I have to pass by to the Bayad Center. Kaya maka-withdraw po ko akong money para pangbayad sa mga bills. Yes, tingbayad na po sa bills. Sabi nga ako andan mo time to kuha na po di ay guys to buy gasoline. Ginoo ko pas mawag sa akong gasolina guys. Yan ang akong 1K nag 1 week yesterday and I have 30% now. Grabe no. Sige may kong lakaw ko guys. In the morning mo run, in the afternoon mo ato registration area. So mo jud so manis po yan. Ano nga dali rin mahurot ang akong gasolina guys. Pagkagastos init po eh. Ako nang ginambar to akong aircon. Hindi magawa sa pagikuron. Samutan kainit. My God. Yeah, may sunglasses. Okay. Going down. Magbayad sa ako guys. Water bill. Grabe lagi niya ang karsada diri guys. Uy, oh my God. Okay. Na lang. Kining akong ligid guys, di lagi ni maabtan og kuan. Di ni maabtan og 3 years. Tungod sa kalubak-lubak sa mga gipangkagian. Gikan pa sa amo, lubak-lubak na. I hope I can get a parking. Saan ba di mo makaparking ani kay kanis kuya oh. Nabuang. Ilang manggiharang ilang sakyanan di nata makaparking. Huwi na lang ni Joe. Haman dari ang ATM. Okay guys, ano ko sa diri lang sa ta guys. Magbayad sa ako sa akong bill sa kuryente and then mag-withdraw ko. So, more to babay mo, Joe.